Oh. Sino sa mga kasing? Ah. Kalaban kayo mo, pero ikaw puting hilang. Ngani. Wala man jud ang tao. Permanent sa world ay anak yun na. Pwede ikaw mawala ka ugma. Ako. Hila ka di ka makiamutang. Kakubi ka ito. Kubi ang mayroon nun yun sa kuha. Dili pwede nga mamatay siya. Murong pwede ni mo kailangan nang girom ka ng friend kay mo. Ang isa ni mo sa kuha. Nakita niya mo sa ospital nga nilagom na. Wala ko kabot sa ospital kaysa ambulance pa lang. Tunga-tunga pa lang pa ng hospital ni naog dako kay nang lagom naman wala man ito pag-asa guro. Patay na yun siya. Patay na siya. Ay pupukol wa pag sure. Kasi hindi mo yung tug dead on arrival, patay lagi ko man. Arrival pag di ay na-arrival siya. Oh, na arrival. Dead on arrival. Di man departure. Na may new ug old. Na may dead on departure. Unsa yung mga arrival nga no? Di ay asa na siya gikan. Sa bag kini arrival brand new. Dili baka nang pagbiyahe pa lang patay na sa tuha. Oo, Pag kabalo ko On the lagong-lagong spot man dead on the spot. Dili arrival. Dili man gud pag niabot man gud siya sa ospital, dito siya namatay, arrival sa ospital dead. Dili on the spot man ako Dili. namatay wala pa kabot sa Ang importante na matay siya. Mo na Ako, importante. kapuko ka. Mo na Ay nala. ang dead on arrival ka na sa ambulance namatay na ka. Kainit ba dili mga lakaw ta ko. Ikaw pwede kasi kung gagawin utang pwede naman na maimpas pila yung utang niya. 50 naman dahil hilak-hilak. 50 pesos mo na mo ihilak-hilak kada ko. Nung sa maka ising. May tagda ko kay mo utang na 2.5 kung sa pa. 50 na. Taong. Taong sa na yung ano. Ano mga sinina ninyo? Ang palitak sa niya. Inisiti mo ka naman yun. Hindi mo uno ni ano lagi daw. Agoy na gikan mo gludge no. Inisiti man Hindi mo uli sa utong sa akong pagkakuha ni Salumi. Ay, Sa mo dili daw mag-itom. Ah, Maliwan. Ano pinag-itom ko? Hubuin na lang ng stormtrooper o so pa. Sige na lang nakana okay na. Malikot na ikato, init kay sa gawas. Uy, di ka sige hilak ising kay ma-stroke ka tanawa. Si okay ra na sing, okay ra ko na. Ako okay na ko as a friend niya. Kung saan mo na ising? Ah, Uy, design na sa balay. Kapuatag na. Sa Awon. luminan na. Cremate, maka-afford itong cremate. Wala, wala ito pang bayad utang niya. Ang magpa-cremate karon nga wala pay ano, walay COVID 60,000. Tiyaw mo na. Ay, amot ana ang Lah, ano sa man siya? 60,000 asa siya mangitag 60,000. Hindi na i-cremate, ilubong lang. Nagproblema ko asa siya mangitag 60,000 ako siya kabay sa entry 50. Pwede man ilubong dito. Pwede ba di ay? Di mo na pwede. Di man siya COVID. Pa-swab test siya, bang na-stroke. Alam mo, i-swab test, patay na, i-swab test. Oo, namay na para may balan kung COVID ba o dili. Usa na yung hindi, usa yung report dito sa ospital. Lagom jud daw. Lagom, nilagom. May puti ba na ito? Di, way lang din isang bilang ginaana siya, ginapam-pam. Ay, Oo. Nag-pump ba og lotion, inilagong ba siya, so di lotion na siya. Nagpump ka ron ay mag-pump ka og alcohol. Lotion ang ipam. Kita jud ka nga ganaana siya. Chest, usa man na, usa itong ana CPR. chest pump. CPR, usa ni CPR. Taka-taka na po kag CPR istorya. na, CPR Oo, na. CPR ko ano It's na. ano, kato. Uy, bugo, hero na na. Di lagi CPR? Dili ko i-CPR ka kung natay nahimong maayo, paitan hero siya, kay nalumos na so CPR tawag na. Ah. Carlos Piromulo. Ay, sus mura na ina. Sus. Carlos Perulo din. Hindi yung patawag. Nay nag-ayo. Manginom sa tagtubig, yung si mga atake ko, di ba ba sinusunod? Dali sa dali. Hindi mo na bata pa kaya siya gikuha sa Ginoo 48. 48, katigo na. Bata pa na uy. Painom sa tubig Usaon na lang Mrs. yung Wang. pamilya, usaon na lang yung pamilya O sa na ko to. Painom magtubig Mrs. Wang. Bisa na. Di nag-ayo. Hindi ko na po kaya. Dili na to kay. Ising, Salome, nilipadala o ang busangin. Hindi pa dala. Buang ka di ba ni? Kaso, Si, tama na yung naghila. Ano sa'y sulod? Tungkol doon sa mga tungkol doon sa Tuloy si mo. Ano sa'y sulod? Ano sa'y sulod? Kung hindi mabuak ka po. kinsa na! Ano saan na siya? Ising, Salome, padala sa inyo. Usa man day na. Tinuhol yun na yung chismis. Nilagom niya na. Nilagom siya. Klaro kay sa abog. Kaya mga abog. Itong kay Ay! Itong kay Hindi abog. daw nasa balay. Ha? Gipadala doon sa tag-iya daw niya. Ah, okay, salamat, sir. Ay, hindi na si Salud. Hindi sir. Abi ko Balik Di tama ang po kay di ko mutuo nga makaapos ka gwapo to gold. Silumi ma-afford ato nga mga pang-cream kay kanang baso sa mayonnaise. Isa po itong kayong abong ram. Nani?
Grabe, buto ko. Ito abi ko buto na itong kay abog lagong din siya kay itong kay abog. Dili na paig ra to. Ha? Mak Sobraan siguro. Ma-overcook ba na? Oo, ma-overcook na siya. Ang tawag anak kay kanang pagod, sige tawag na. Kanang makakanser. Scorch. Uy, stress kay mo dili ta umagawa sa kanang tubig. Ay, sige na dira. Ituyo ko dito para ang pa-stress ka. Hindi kaluin sa lumino. Luin. Nakamaayo lang jud niya no kay nakamali lang jud niya no kay wa siya ni mga insurance. Ako siya member sa dayon. Di ba? Nagdali-dali mag-lista ato na lista siya wala. Pag-aral ako sa doon paglista jud ako sa iyang pangalan S pa lang ningon na ang kwan yang anak patay na. Ay. O sa iyo, kita jud mo ang post? I love you mama gani ang post. Ala. Like emoji. Naman na sad sa last. Oh, na itong na itong na kanang anak itong profile nila. Mo anak man itong dayon ang Ay, profile. bantog. Yun, nakakita ko katong. Dito siya REP. REP. Kay please REP. Reply na. Reply man na. Taka naman ka diya. Uy, nakusap ka. Ikaw nakakuha na kang insurance. Oo. Asa ka nakuha? Sino ka baya? Kalimot ka? Ikaw nag-insurance ka. Ayan, nagbayad na ko. Kato na nag-isa ang wala. Hadlok niya. Uy, nausaon man na. Ang iyang mga anak ba, mga bata. Ikaw, Jim, ano anak eh? Ikaw mo Kung di akong nalibugan gani, kung saan pamilya, di ba? Ikaw Jim magbuhi sa mga bata. Di ba ang nalibugan na ako, kay wala siya mabiling di sa iyang pamilya, kay wag siya nagunahuna daan. wala Wala ba- ka ng kamatayon, manggod, ginapangandaman man, na di na ginakatupan. Maghadlok-hadlok mong good kay. Hadlok mga matay, mga magitsuraan, mo na akong giingon, God, mo na akong giingon. Ikaw na nakikuan mga yuta-yuta dito ko ilubong ka. Naan na, Oo, kumpleto. Asa man dapi? kaang nga dako, nagpahit ako kaang nga dako, pwede Ay, ako baba, dito. hindi na Sa kabula? Pwede ako dito. Pag ano ko, baka na nagkakalit. Pag ilubong? Dako-dako. Ay, lako. Ikaw asa ka ilubong? Paris Lake. Forest. Ay, social. Pila ka square meters? Ito na. Ang kadako sa lugar. Inches man to. Ay, inches dito. 2 by 2. Sa din na ID. Uy, makay, Ay, palalo man. Ay, Ay, patindog ka ilubong? Imuso siya So, chorizo. na, uy. Palalo ba? Matindog mo pa. pwede, pati, pinahan na ako ka parang, At least makatipid ka. 2 by ano lang. Dubai ko, itawon. Bigyan, may dali. Init. Dito ka sulod. Aircon. Wapo ang pool, no? Kasi igutom mo. Luoy ko. Luoy mo ganyan mga anak. Ay, Nag-inom na si Isi. Pura ka na barang. ang iyang anak manggod 5 anyos, 6 anyos, 7 anyos. Isa may mubuhi ator. Kamu, kay kamu may mga close ni. Nata ko, uy. Sabi ko, Oh, si anyos. Isa may mubuhi ator si Ising kay siya pinakaluoy ng balay. Babagay. uy, di din ako sa tabangan, at tagaan ko nag-obligasyon. Di na ako sa nga paningkamo itong Maluoy po ka sa mga bata. Gusto mo na. Yung sa ako man ah. Wala ba ito'y parinti? Kay kaawin niya tanang parinti. Kawaluoy ka sa batasan yung gatong salungi. Kasi ayun, sige, kabalo ko nga. Sakit yung Di ko buto siya dili. ko. Wala ka tanawa. Mas ikanan na po ang atakihon. Gunitin na po ang ano pulso. Sa high blood po ka ha? Ang BP. Sakit ako, go. Hindi pa itaas pa. Pas-pas kayo. Bayat, pulso. Na. Basi kita na po yung problema ana. Kasi sa kainit di ba? Ibutang dito sa tab. Patulugan sa siya kung Dili. hindi kaya. Dili ka. Ising paigda si ising da kay bugnaw na. Ay, dasa. Hindi, sige. Ana. Ayun po na naawi kung magkutsan man ka. Ay, tuklod. Lari ko ng phone kay Humo. Alangan, pangdato man eh. Sige, pahaway, pahaway. Ay, kay kanu kay. Paway, sige, paway. Pare sa dara, basang di. Ay, higdahan kay high blood na. Ahos, gusto ka ahos? Ikaw ba Dili, relax na. Ano na lang, amutan na lang natuto siya para malubong na to siya. Itaw, Amot na lang, Jud. Napila man atong amutay. Naglisod magitag amutay sa field trip sa atong mga anak. Imong giamot ato 150 na. Okay, nagduwag sa problema, nagduwag na siya sa obligasyon, ano, namatay siya karon na ako bayro nung sa dayong. Di nang Ako, pwede na ako mobile sa dayong, 250 naman to. Dili pila jud ang bayro no mag-chip in na lang ta. Ang lungon, pinakabarato 7 mil. Propers na lang nato to. Ha? Propers. Kana sa gobyerno na lang mo ano, baka Ah. tamanit lang good. Lawanit lang. Silungan. Ay nabay friend na ako kaila i-chop-chop lang ang lawas tapos i-wrap gani ka na kining green. Ay, Ay, butang nga ribbon. Pwede naman box sa kanang box, sapatos ba, Adidas, may chop-chop lang. Ang masosyal na. Yeah, Kana na lang, kana na. Ay, mas makatipid tanong, mo na lang tagkuan guys sa Crocodile Park iya to, hagbong dito. Ay, ilaw naman na Ilaw siya. na. Kinom Sige, sila. ilaw na lang nato na. Hindi pa yato ba? Para wala tayong problema, bakit kapoy na kay gas. Di ba na? Hindi na ko maningin atong 350, kapoy na kay siya. Ikaw di na ka maningil hayahay kay kakigwapo kay kagipuy-an.
Ha? Dili ka nagpuyo, di ba? Sige ko gibuyan. Di na ako ba eh? Dili na ko ay. Abi ko mo ha. Uy, tinyo ko, wala ni sabay lagi ko sa inyo pagsunod diri. Di na siguro eh. Ha? Ako lang sunod-sunod ako sa inyo ha. Uy, di sunod naman ko niya sunod din. Di na ko gani mo. Huwag ka sa mga nilin ba? Dapat CCTV.